adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan. Petsa 5 sa bulan sa Setyembre tuig 2021. Karon ang ika-23 nga Domingo sulod sa tuig ordinaryo. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos, Kapitulo 7, versikulo 31 ngadto sa 37. Ngunya mibiya si Jesus sa kayutaan sa Tiro og milakaw latas sa Sidon og sa yuta sa Decapolis balik sa lanaw sa Galilea. Og may usa ka tawo nga bungol og amang nga gidala sa pipila ka mga tawo ngadto kang Jesus og mihangyo sila kaniya nga hikapon niya ang tawo. Busa gipahilayo siya ni Jesus sa mga tawo og gikulkog niya ang dalunggan sa tao pinaagi sa iyang mga tudlo. O niya nanutho siya ug iyang gihikap ang dila sa tao ug mihangad si Jesus sa langit nang hupaw ug miingon sa tao, Ephata, nga sa ato pa maabli ka. Diha-diha makadungog na ang tao ug maayo na siyang musulti. Og gipahimangnuan ni Jesus silang tanan nga dili kini ipanugilon kang bisan kinsa. Apan hilabihan hinuon nilang panugilon nini ug natingala pag-ayo ang tanan ug miingon sila, maayo gayud niyang pagkabuhat ang tanan, bisan gani ang bungol iyang gihimo nga makadungog ug ang amang nga makasulti. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigod ikaw, O Kristo.